Ang debosyon sa Diyos ng Kaluoy, ang katapusang paglaom sa kaluwasan. Si Sister Faustina Helena Kowalska, ang apostol sa Diyos ng Kaluoy, natawo niadtong Agosto 25, 1905 sa Poland, namatay niadtong Oktubre 5, 1938. Nagsugod ang maong debosyon sa imahe sa pananawon ni Sister Faustina didto sa konbento sa Our Lady of Mercy sa Poland, kanitong Pebrero 22, 1931. Misulat siya sa iyang diary. Niadtong 1935, si Jesus miingon kang Sister Faustina, imong andamon ang kalibutan alang sa akong katapusang pag-anhi. Diary 429. Si Jesus usab miingon kaniya, sa karaang kasabutan nagpadala ako og mga propeta nga nagdala og dalugdog ngadto sa akong katawhan. Karon ako nagpadala kanimo uban sa akong kaluoy ngadto sa mga tawo sa tibuok kalibutan. Diary 1588. Sa gabii, dihang nag-inunsara ako sa akong lawak, nakita nako ang Ginoo sa iyang puti nga bisti. Ang isa kakamot gitaas sama sa nagpanalangin. Ang usa naghikap sa bisti sa iyang dughan. Sa ilalom sa iyang bisti, ubos gamay sa iyang dughan, adunay duha nga migawas nga dako nga silaw, ug miingon si Jesus, pagpintal og imahe sumala sa kun unsa ang nakita nimo, nga dunay perma, Jesus, ako nagasalig kanimo. Buot ako nga kining ay imahe simbahon, una sa inyong kapilya, ug dayon hangtod sa tibuok kalibutan. Diary 47. Ang imahe sa Diyos ng Kaluoy, sumala sa diary ni Sister Faustina. Nagsaad ako nga ang tanang kalag nga musimba nining maong imahe dili mawala. Nagasaad usab ako sa kadaugan batok sa mga kaaway nga niadinhi sa kalibutan, ilabi na sa panahon sa kamatayon. Ako sa akong kaugalingon mudapig kaniya isip akong kahimayaan. Diary 48. Si Jesus sa dihang gipangutana unsa ang pasabot sa silaw. Ang silaw nga puti mao kini ang tubig nga naghimo sa kalag sa pagkamatarong. Ang pula nga silaw mao kini ang kinabuhi sa kalag. Malipayon kadtong mosilong sa iyang Pinoy-anan. Diary 299. Mao kini ang sakramento sa bunyag ug kumpisal nga maoy maghinlo sa kalag, ug ang santos nga Eucharistia nga mao ang kinabuhi sa kalag. Niini si Jesus nagpasabot sa way katapusan niyang kaluoy ug gugma. Ang pulo nga nakasulat sa imahe, Jesus, ako nagasalig kanimo. Nagpahinumdum nga kita angay nga mosalig kaniya ug magpakita og kaluoy ngadto sa uban. Si Jesus miingon, kining maong imahe mo'y pagpahinumdum sa kadako sa panginahanglan sa akong kaluoy. Kay bisan unsa pa kadako ang pagtuo, kun walay buhat, wala kini mahimo. Diary 742. Ang akong pagtan-aw gikan nining maong imahe sama sa akong pagtan-aw didto sa cross. Diary 326. Ako magahatag sa katawhan og usa ka sakayan diin sila magbalik-balik aron sa pagkawus sa mga grasya gikan sa tuburan sa kaluoy. Ang maong sakayan mao kining imahe nga adunay perma, Jesus, ako nagasalig kanimo. Diary 327. Ang oras sa dakong kaluoy, 3:00 sa hapon. Si Jesus miingon, sa matag 3:00 pagpangaliw po sa akong mahigugmaong kaluoy, ilabi na alang sa mga makasasala, ug kun bisan sa mubo nga panahon, isubsob ang imong kaugalingon sa akong pasyon, ilabi na sa panahon sa akong pagkaabandonar sa kasakit. Kini mao ang takna sa dakong mahigugmaong kaluoy. Nining taknaa, ako dili mo balibad sa bisan unsa sa makalag nga maghangyo kanako sa hiyas pinaagi sa akong pagpasakit. Diary 1320. Madawat nimo ang tanan nimong pangayoon alang sa imong kaugalingon ug alang sa uban. Mao kini ang takna sa panalangin alang sa tibuok kalibutan. Diin ang kaluoy nagmadaugon kaysa hustisya. Diary 1572. Ang pag-ampo sa ikatulong takna. Namatay ka Jesus apan ang tuburan sa kinabuhi, minagayday alang sa mga kalag, ug ang kalawran sa kaluoy na ukab alang sa tibuok kalibutan.
O tuburan sa kinabuhi, dili masukod nga Dios nung kaluoy. Lukpa ang kalibutan ug ibubuang imong kaugalingon kanamo. O dugo og tubig nga mibuhagay gikan sa kasing-kasing ni Jesus, nga tuburan sa kaluoy alang kanamo, nagasalig ako kanimo. O dugo og tubig nga mibuhagay gikan sa kasing-kasing ni Jesus, nga tuburan sa kaluoy alang kanamo, nagasalig ako kanimo. O dugo og tubig nga mibuhagay gikan sa kasing-kasing ni Jesus, nga tuburan sa kaluoy alang kanamo, nagasalig ako kanimo. Diary 1319. Ang Rosaryo sa Dios nung kaluoy. Si Jesus ngadto ni Sister Faustina. Iampo sa walay puas kining chaplet nga akong gitudlo kanimo. Ang moampo niini makadawat sa dako nga grasya sa panahon sa iyang kamatayon. Ang mga kaparian mo rekomendar niini ngadto sa mga makasasala isip katapusang paglaom sa kaluwasan. Bisan unsa pa kadako ang sala niini, kung siya mag-ampo nining maong chaplet, bisan makausa lang sa iyang kinabuhi, maangko niya ang grasya sa walay tupong niyang kaluoy. Diary 687. Ang kalag nga mag-ampo nining chaplet, ubanan kanunay sa akong kaluoy sa tibuok niyang kinabuhi, ug hilabi na sa panahon sa iyang kamatayon. Diary 754. Mingon si Jesus, akong anak, dasiga ang mga kalag sa pag-ampo sa chaplet nga akong gihatag kanimo. Malipay ako nga mohatag sa tanan nga ilang pangayoon silang pag-ampo nining chaplet. Kun ang dako nga makasasala mo ampo niini, punon ko ang iyang kalag sa kalinaw ug malipayon siya sa oras sa iyang kamatayon. Kun ang katawhan mag-ampo usab niini sa presensya sa himalatyon, ako mubarog nga magpatunga sa akong amahan ug sa himalatyon. Dili usa ka maghuhukom, kundi usa ka maluluyong manluluwas. Diary 1541. Mingon si Jesus, sa oras sa iyang kamatayon, di pinsahan ko isip akong kadaugan ang kalag nga mag-ampo nining mong chaplet. Ug kun ang uban mag-ampo niini alang sa maong himalatyon, ang indulhensya parehas ra. Diary 811. Ang kapistahan sa Dios nung kaluoy. Si Jesus nag-ingon, buot ako nga ang unang Domingo, human sa Domingo sa pagkabanhaw, maoy mahimong kapistahan sa Dios nung kaluoy. Buot ako nga ang kapistahan sa Dios nung kaluoy, maoy dangpadan sa tanang makalag, ug hilabi na alang sa makabus nga makasasala. Nianang maong adlaw, ibubo ko ang naglawod-lawod nga grasya niadtong mga kalag nga modangop sa nagbuhagay nakong kaluoy. Ang mga kalag nga mangumpisal ug mudawat sa balang kalawat, makaangkon sa tibuok kapasayloan sa iyang mga sala ug sa iyang silot. Niining maong adlaw, abli ang mga balaang pultahan nga maoy tuburan sa mga grasya. Diary 699. Ang mga kalag nga nangawala, bisan pa sa mapait nakong kasakit, hatagan ko sa katapusang paglaom sa kaluwasan, nga mao ang piyesta sa akong kaluoy. Diary 965. Ang kondisyon nga gikinahanglan aron madawat ang maong dako nga grasya, mao nga ang pagsalig sa Ginoo aron mahitabo ang maong buhat sa kaluoy. Anaa sa kahimtang sa grasya, pagdawat sa sakramento sa pagpangumpisal, sulod sa 7 ka adlaw, una ang kapistahan, ug pagkalawat, panahon sa kapistahan. Ang pagpangandam sa kapistahan, mo ang siyam ka adlaw nga pagnovena ug pagrosaryo sa Dios nung kaluoy, sugod sa Biyernes Santo. Si Jesus miingon, pinaagi ni ining maong novena, akong ihatag ang tanang posible nga grasya ngadto sa mga kalag. Diary 796. Ang pagsabwag sa Dios nung kaluoy, si Jesus miingon, buhata kutob sa inyong mahimo nga mapakaylap ang debosyon sa akong kaluoy. Ako na ang magdugang sa imong mga kakulangon.
Diary 1074. Ang mga kalag nga nagsabwag alang sa akong kaluoy akong panalipdan sa tibok nilang kinabuhi, sama sa usa ka mapinanggaon nga inahan, ngadto sa iyang masuso, ug sa panahon sa iyang kamatayon, dili ako usa ka huwes kanila, kundili usa ka maluluyon nga manluluwas. Diary 1075. Pinaagi niini, gidasig kita ni Jesus sa pagsabwag sa pagampo sa iyang Dios ng kaluoy. Ang pagsabwag sa Dios ng kaluoy. Ang Ginoo nag-ingon alang ngadto sa mga kaparian. Ang mga magahay nga makasasala, magbasol kun makadungog sila, mahitungod sa way tupong niyang kaluoy. Ug sa iyang gugma nga naa sa kasing-kasing, alang kanila bahin sa iyang gugma ngadto kanila. Hatagan ko sila og gamhanang mga pulong, panalanginan ko ang ilang mga pulong, aron maghikap sa makasing-kasing nga ilang sultihan. Diary 1521. Ang mga kaparian ug ang mga laygo, sila mga apostoles sa Dios ng kaluoy, pinaagi sa ilang mga ehemplo sa lalom nilang kinabuhing Kristiyano, nga gipadayag sa hugot nga pagtuo sa Ginoo ug sa ilang dakong pagkamahigugmaon sa ilang mga silingan. Si Jesus miingon kang Sister Faustina, nangandoy ako sa pagsalig sa akong mga binuhat. Dasiga ang makalag sa paghatag sa ilang pagsalig sa akong way tupong nga kaluoy. Diary 1059. Sultihi ang kalibutan sa akong kaluoy. Kinahanglan nga ang katawhan mahibalo sa akong way tupong nga kaluoy. Mao kini ang sinyalis sa katapusan. Human niini, moabot dayon ang adlaw sa paghukom. Diary 848. Maghatag ako og tulo ka mga pamaagi sa pagpadayag sa kaluoy ngadto sa mga silingan. Una sa buhat, ang ikaduha sa pulong, ug ang ikatulo sa pagampo. Pinaagi nining tulo, milangkob kini sa kinatibuk-an sa akong kaluoy, ug dili ikapangutana nga timaan kini sa gugma kanako. Diary 742. Ang gahom sa Rosaryo sa Dios ng kaluoy, o Divine Mercy Chaplet. Pagampo kini ngadto sa amahan, aron pagbalaan sa kalag. Kuni ampo kini kanato alang sa atong pamilya, makaluwas kini sa ilang kalag. Kung ampuon kini bisan sa gamay lang at tigom, makaluwas na kini og milyon. Musabwag kini og pagkakabig sa mga kalag. Ang amahan magluwas og makalag kung maghalad kita sa atong kaugalingon sa pagampo niini, bisan makausa sa usa ka adlaw, hilabi na sa matag 3:00 sa hapon. Magluwas kini sa katawhan gikan sa way katapusang kalayo sa impyerno, ug kun iampo kini sa matag 3:00, makaluwas sa kalibutan. Kinahanglan nga masayad ang uban nga atong masugatan, atong mga kaila, kung unsaon nila pagluwas hilabi na sa panahon sa kamatayon sa pagampo sa chaplet sa Dios ng kaluoy. Sa pagampo sa Dios ng kaluoy, gamhanang pagampo, gihatag ngadto kang Sister Faustina. Daghang pagkabig ang mahitabo. Palihog sultihi ang maminaw. Dasiga sila, ug mahimo, mubasa niini og hinumdumi, kung imo kining himuon, ug moampo sila sa hinapos nilang gininhawa, mahimo pa nga sila maluwas kanako. Ang Rosaryo sa Dios ng kaluoy, usa sa pinakagamhanang pagampo nga gihatag sa kalibutan. Espesyal kini nga pagampo tungod kay si Jesus mismo ang naghatag niining maong pagampo. Pinaagi sa revelasyon nga iyang gihatag ngadto kang Sister Faustina. Mubo lang kini apan mahinungdanon kaayo. Sa pagampo niini, mabati nato unsa kalapad ang pagampo nga paghalad niini. Naghalad kini sa espesyal nga pamaagi sa pagampo alang sa kaluoy para sa atong kaugalingon, sa uban, ug sa tibuok kalibutan. Maghimo kini kanato nga mamahimong balaan ug mahiduol sa atong Ginoo. Atong mapangayo dinhi ang espesyal nga mga grasya gikan ni Jesus, pinaagi ning chaplet o rosaryo sa Dios ng kaluoy.